sige lang na sige kasi gilab man mo ang basketball. Mo na ka nagitawag panalay. Mo na panalay before. Akong dugo, fountain. Ah, Nagpataka lang sila pamusil, yun sa maigo. Kaya ko, tama sa nao. mo pud na kita. Nagsitaw ko ni kamot ron para pud sa sunod nga generation. So it's normal nga ma-year na ilang lives. 10 years or 5 years younger, nasa doon ako nakitaan nga ngani ba nga someone who can speak something nga bahalag sakit sa tinuod. If na ako nga nga voice, maghimo ko another voice nga mo tigduot, murag alter ego ba. Correct. Although you cannot choose your family, you Oh. have to choose your friends. Pahing niya kuan. Hindot Layo na ka ba? Using them? to be shared here in Busay, but si Pilar's po Hanta magpabukit na bukit. Kibaw ko nga, basta taga-pusok, support ko regarding aning mga activities ninyo. Thank Lalo you, na thank sa mga bata. Bitaw. Kaya dami mga bata po mananaw. No? Oo. Last na ko ninunduman nga nagkita ta kay kato pa man sigurong niagi ko sa inyo ha kabantay ka to nga niyan ako nga bugata ni Miguelsay. No, so nagato ko ako man to nagtalikod. Murag padung mo busay, I think. Manglaag niya to padung. Kuan sa day ka no. Active gyapon kag fitness. Very active. I make sure na every day or every other day maka-workout ko. I'm getting older and then dapat yung metabolism ng isang tao, it's gone. Always na on the go. Sa imong work day brother kay dili siya physically active imong work like naglingkod ka or Oo, naglingkod naman ko permi. sa So, most of the time, mag-manage ra kog mga tao. ako man sad kay sa akong work naglingkod ra man sad ko. Mo Mo gali. nang need gid ko mo physically active sa gospa after sa work eh. Sigla lingkod niya. Amata ka naras computer pirmi. So, dapat gid ko mo gawas. Bati sad biya nga nata pirmi ra tuban sa computer niya. Naglingkod pa gyud. Gali. Bisag bata pa. I think permi gyud ka kanang very active para you'll have a healthy lifestyle. Mao sa akong advocacy. Di ba sa una sa brother nga younger age pa ka kay magsige man sa basket. Active ka basket. Before, way back 2000, lugay na. 2000. Was a varsity player sa very active basketball since high school until now. Nagsige pa din kag duwa. Sige pa gyapon og duwa og basketball. Apilon ta ko sa 40s pero na yung mga requirements sa dili wala na dala so upset ko nila. Nag-school ka sa una high school. Nag-varsity na ka sa eskwelahan. Start ko varsity sa St. Alfonso's Catholic School, second year. Senior school. Second year high school. And then after, pag-abot na mo fourth year, ni-try mi sa San Jose. University of San Jose Recoletos. So, gikuha mi, mga 5 mi ka player. Akong gipadayon dito. Ni-try lang yun ko. But ni ato gid ka nag-eskwela sa San Jose. Pareha dito ni sa Senior, high school niya, Senior College. Pareha dito mga nag-gusin niya ka sa college eh? San Jose mo ko nag-college ni graduate. Okay. Ako, high school yun. Ay, high school di ka nag. High school ko kanang varsity. By fourth year, gitry lang ginamo. Wala man sa'yo mawala. And then, love sa kinamo ang basketball. For 1 year, lisod yun siya kay, siyempre, gikan kog lapo-lapo, padung dito sa Jose. Layo. Layo Biyahe. kayo. Around 3 to 4 hours yun ang biyahe sa akin. No, dugayan no. May traffic. Ya wala pa yung motor atong panahon na, baba kay May motor. motor, watay koan. Kuan to sariling sikap gid kay Sariling mga. sikap po. Mahuwat og Pero, balikod. di mahal man nato ang basketball. So, go lang ng go. No. Early po yung mga training sa to like kadlaw na or Hapon, usually niya. Muli na may mga 11 na sa gabi. Yung mo biyahe mi, alas 5 sa buntag. Maabot mi mga around 7 a.m. Puro na lang matulog sa eskwelahan lang. Wala na itarong tig klase. Grabe ang kakapoy. Pero sige lang na sige kasi gilab man yung mga basketball. And then dako sad og tabang ang basketball sa mua. Like unsa mga tabang mo? Like peers, resources, pwede ka makapangita og trabaho or anything na pangwarta.
naasad mi pangwata before. Like, kwaon ka sa gawas. Mo na ka nang gitawag Para bayan. panalay. O, mo na Ano, panalay before. Dili kayo televise. Mm. Pero, karon grabe na ang, Bitaw. Kay bisag normal lang nga liga kay nanay mag-live. oo, nanay mag-live, grabe kayo. Mm. Lahi na bitaw ron. Lisod ang kinabuhi before sa player. Mm. But now, I think medyo nisayon ang ilang, Mm. ang ilang medium karon. Kay daghan kayong kuha sa ila. Yes. I think it's both natin makita nga good and bad in both situations pa kay bisag nagka-easy na pasabot nga easy na lang ang circumstances nila mas daghan sila time focus on practicing gyud like dali na sila maabot dito nanay motor so na sila mas time maka-practice gyud sa Correct, basket oo. but napoy somehow bad kay kanang ang ila bitawng fire nga kanang moadto gyud kay bahala lisod sayon naman lang so moadto sayon ra bitaw kay na di para sa una ninyo nga lisod man ni pero moadto gyud ko Mo Ano ge lahi gid ang kanang motivation dahil sa una nya depende sad sa kan usually magod sa una sa panalay sa mua nasud gyud og mga bati na labi na sa kwarta dali rang kwarta mga drugs pero wa gyud ko mo suwayan ana sa gyud din ang mga naagi nanay. do Mm. na ako'y mga kauban nga nasud gyud na para kuan lang ma-energize Ay okay every game. kuan man na performance enhancing man O, na no? performance enhancing man siya. And then, usually, duwa mi karon gabi, buntag, duwa na sad na mga inana nga cases. So, nagi uban nga musud gyud og inana. Mura na nun siya na-defeat ang purpose nga duha kag basket para ma-healthy niya. Dili na healthy Di na healthy. lagi. Nanay something. Pero na okay naman sila karon. May Na, nun. nasay nagid say nawa na lang gid Mm. sa wisyo. Na di kag maayo. Nakaagigid sila ba? Nakagi. May nun nga wa sila na apila tong ko ano katong paggang Duterte. Kay kuya uya kay to. Kuya Gali. kay nga times. Ako nga wala ko nisud mga ngana nga kuan kay makuyawan ko kay basin deg natay mga Maaan ka, amigo oo. or kana maan ka or kana nakay mga amigo nga wa ka kibaw nga naging ana day niya. Maadto niya na ka nagkuy mong tagay basin simbak ko lang ba nang Gali, mamong ka ba. So makuyaw-kuyawan sad da kay lucky beta natay mga amigo niya. Samtang nakay suod. Understandable, oo. Oh, wa ka kibaw mamong. Yeah, sa mga balita diri sa pusok nga na ay napusilan or imong mga amigo na naunsa man sila, di ba? Maluoy sa kausay pero murag malipay sa kay na peaceful Oo. ang atong lugar. Mao sad akong kalipay atong time na naibalik sila sa Ginoo. Kanang mga dungan biya na nato sila dagko ba. Gali, Mga kababata kita mo ba nga although kibaw na ta nga inana sila. Oo. Pero ma-fun lang ka. Masakit lang ka usahay kay hindi maginata mabago ang tao. Dili kita makabago para nila ba. Hilagi ng Hilagi choice. Ako na himduman nimo katong bata pa ko kay akong tanaw gid nimo kay basketball player. Mm. Yeah. Nakoy nadunggan na to or impression nga mudang na ko sa una. Oo. Mudang gid ka sa una. Every kung bata-bata pa ta. Hmm. Oo. Ligon makigtuhod. Yung mga gahi patagtuhod. Atong gubo ng ring. Oo. Ari ka magduan pero sa bridge or Sa bridge, bisan asa, tuyok na lang sa lapu-lapu. Mm. Kung not beyond 11 ang feet sa kaya na kay duha ka kamot ida before. Unsa man to imong katong makadang nga times like sa athleticism nimo nga taas ni layat or sa height yun to Dili sa height at taas layat taas gid. yung layat to. So- And then mao gid akong forte sa Mm. ilawom gid shot blocker and then usually kuan mo gud ang duwa gid namo before is na ako sa ilawom permi. Mm. So Unsa nga position 4? 4 and 5 and 4 then and 5. pag college ni switch ta kay Mm. dili naman dayta dako. Oh, na namin daghang Gamay mas naman dayta. So ni switch ta og kuan 2 to 3. 2 to 3. Nice. Hindot ganahan gyud kong position nga 3. Hindot sa actually naman gi preference tanan no sa kinsa. Oh, ako 1 and 3. So ang imuha to pag college na focus gid mo kay 2 and 3 na. 2 and 3 na. And then usually dito ko nag-struggle na sa basketball maayo kay nagi mas maayo dito na nimo ma-discover nga napay mas maayo panimo. And then Kay- i-reserve na lang kay duwa. Daghan na mo gud kay mag-abot no. Lain-laing lugar. Oo, lain-lain ang lugar niya. Kuhaon ko sa usa ka team.
Grabe ang mong struggle na to. Nagbalin-balin ko eskwelahan. Nakuha ko sa USP, sa USC. Nag-USC sad ko. And then, end up thinking na that time, third year ko, and kuhaon ako sa USC for a full-time scholarship. Niingon ako nga, di na ako. Kaya na gid ko nga, this is the last draw. I have to finish school. Ako na lang gipadayon sa UC. Pero, reserve ako. And then, dako mo sa gikatabang sa pamilya kay half of the Discount. tuition fee na i-discount. And then, ingon ko nga, kumanon na nagig ko ninyo ko. Since then, nagbalin-balhin ako og trabaho. You think of an industry and Nga nasudlan. nasudlan na ako tanan. Because ako ang tao nga mopili og lisod. Kay para in the future, musayon Sayon na lang. kinabuhi. Indot na nga mindset. Oo. You always choose na kanang lisod gyud, Brad. Kay in the long run, ang lisod mo sayon na. Mao gyud na akong i-impart sa inyo ha. Kuha na, brother. Nana siya tawagan na sa atong brain nga, na-part na sa brain ba nga, gamay kayo. Something, cordial context, something na basta. Gamay kina siya kay ang normal magud nga kanang reaction sa tao is makakita og lisod or maka-experience nga lisod is mo back out dayon. Correct ko. So kana siya nga part nga sa brain magkanang nakadako if ikaw ang tao nga nailisod imo nga tubangon. So makadako sa nan siya. So pasabot ana ang mga lisod nga butang dili gina sa pagkatao ra nimo. Imo nang gi-practice sukad pa pagkabata nimo gyud sa pagpadako sa imong parents. Correct ko. Oh, so if panglitan imong parents sa una magduwa ka sa gawas niya ingnon ka nga pasudla kay madagma. So ang bata ana wala pa man siya kay baw sponge pa man siya. Mukha na pud siya nga bitaw kuyaw din ni diri sa gawas musud ko sa balay. So mura na nun siya walay courage to discover things nga wala pa niya na explore ba. So man ay kadako pud mo mura sila Dependent sila nya. Mahadlok sila sa gisulti. dependent sila sa uban nga taong isulti niya mahadlok sila og kanang uncharted nga lugar, territory. Mo na. So that's also one of the things nga I encourage people nga sa dili lang bisyo, so dili gyud ninyo. Correct. So ayan gyud ninyo. Try lang yun. Mao gina akong motto before. You have to try anything. You have to learn any skill. Bisan nun sa carpentry or sa pana diha. Para if ever na kay ma-encounter nga mga situation, kibaw ka unsa buhaton nimo. Kay mabuhi ra gyud ka. Mabuhi ra gyud ka bisag wala kay trabaho karon and then kaya man nimo ikuan. Kay naman kay skills na imong na-acquire every day. Mura kag ikaw ang tao nga mahimo kag competitive kanang di ka mahadlok ng competition ba? Oo, di ko mahadlok og competition. Kibaw na mo gusto mo gagaling na. Kibaw mo kani. Ya bisan pag simba ko mawala kuani, mawa ni nako. Kibaw mo kog laing mutang. Correct. Mao gina akong gi-impart unta sa akong mga anak. Pero sa situation lagi karon nga puro na lang cellphone ang mga bata, puro na lang kuan. Grabe kay sila ma-absorb og mga videos, maglisod na ka kay syempre dili na nimo sila ma-accommodate kay ganahan man kag sayon. Imo sa imong kaugalingon, tagaan na og cellphone akong bata para maghilom-hilom na lang siya diha. Di na lang siya magkiat-kiat. Mo na challenge sa parent niya ron. Mo na pinaka-challenge sa mga parents karon kay lisod jud kaayo maging parent karon kay tungod aning mga social media labi na. You don't know kay grabe ang animation nila niya puro bati. I don't know how to filter na lang. Dili na mo ma-filter unsay mugawa sa YouTube bisag unsaon mo istorya sa bata mo gyapon tan-awon. Namang gud mga show parehang ng Peppa Pig nga dagag mo ingon nga nindot ko na nindot pero naman po yung reviews makabasa na kung ayaw patanawan ninyo anak. Maglibog sad ka. Maglibog ka. Na sila i-offer ng alternative pero ang bata po di malingaw. Like di pareha ang kanang namang guy hook ang mga videos karon like ang color vibrant kayo, paspas ang face kay moving permi. So naay mga ngana sila nga ma-hook yun ang bata ba which is kita. Makikita ta sa bata nga hook man siya niya. Ako kay makabuhi ko glayng butang. So mura na lang ang parents is to take the easy way out. Correct. Diba? Always gina.
Mauso na ako nabantayan sa akong kagalingon pero ay, lisod jud. Lisod jud. Dili gid sa iyon. Ah. Going back ta sa katong dagan kag nasuwayan sa una, like bisag unsa nga industry. Yes. Unsa pa may uban nga industry? First na kong industry is airline. Line. Oo. Ano sa airport? There is airport kay syempre natay mga amigo na nahilig og basketball so gikuha ta dito. That was for 3 years. So, nag-start ko og work 2006. So I was a passenger service agent kanang mag-ticket ba. Ticket og mga pasahero mo customer service. Customer service. Dagang gigag ma-meet ng mga tao Murag na. kuan social or something pero perting gamay ang silda. Atawanan bitaw. Mao na akong nakitaan sa mga siguro nag-abang dire nya. Kitan mo porma kayo pero grabe kay sila mohatag og kuan. Grabe kay sila mohatag og silda pertig yung gamaya. Siguro minimum na sila. Diha ra man na sila makabawi kung mag-abroad na kay usually that's a starting point man gid ang dire sa passenger service pero nevertheless grabe pinakagamay gina ang sweldo. So after that I was offered a job sa cruise ship as a laundry attendant. I never think na kanang mupas gyud ko og mga trabaho. Ako gini siya i-try unsa man gining trabaho So akong gi-try. Ingon sila nga lupad na kaugma dayon. Wala, nag-awol ko. So, pag-abot dito, I was 24 years old. Kaya ba nila akong trabaho So, grabe, magandang kuan. Kamingaw sa pamilya. 1 month ragi ko dito. Feeling nako, kaya man ako, pero ang sisik, dili man ko katog. So, padung nga matug niya, baud-baud. Baud, di man ko katog. Pero cruise man to, no? Cruise ship. Bisag cruise siya niya dako maka-feel gid gyapon sa bawod. Dito mo sa ilawom. Usually mga laundry attendant naman sa ilawom. So mo ni ang dagat nakadiri. So feel you kani mo bawod. Kung moingon kag nasa operation ka, usually naam sila sa taas. 10th floor, 14th floor. Pero nindot siya, nindot man siya. Experience. Kung karon siguro nga panahon kung nana ko yung mga anak or kami katong manggong time wala pa kay free pa kayo. Yang pa ba? Yang pa okay Young ra. mind pa. Mahala na. Uli ko. After nag-sales, tapos call center, you name it. Until niabot na kog Manila, nag-casino ko for Resorts World Manila for 6 years. And then I came back to Cebu, call center, and then no star na. So, mao tay pinakadugay ni mga kuan ang 6 years sa Resorts World. Resorts World, dugay gud. This stint kani kay kuan na management na ka. So manage ka kag tao, IC ka na. You manage the whole property with regards to safety and security. Okay man yun. It's owned by Gokong Ways. Maayog pa sweldo, maayog kuan. Nindot gud siya. Nice ruyan ito, no? Ay daghan. Nindot magin ay mall. It's called IR. It's an integrated resort. So you have malls, hotel, and casino. With regard sa akong trabaho is all confidential mga siya. We going back sa atong childhood kay pareha man ta diri neighborhood. Murag na challenge gamay kay tanaw gud nako kay dili siya grabe nga problematic pero dili pud siya grabe ka blessed. Correct. Oo. Pero usually hardcore talaga na problematic ang mga bata dali kasi I think siguro upbringing sa community medyo lisod yun. And then wala ganong sports, wala na tayo time. And then mukuan yun ko nga tiguang nako. kay kami ang lumad na pusukanon gid diri. Since nakita ginako naunsa pag-grow ang lapu-lapu itsa and then sa pusok sa I remember a story mo gud ato sa una nga I'm not sure if okay ra ba ka storyani but kato bitong nagtambay mo didto nya I think 2007
It was October 13, di ko kalimot. Mga October 13 around 12 or 11 p.m. sa gabi. Nag-inom-inom. Pero di ko mo inom. Iba mo na sila. So, so hilig tapok lang. lang. O, tapok Tapok. lang. Hilig lang ko mo ikigstorya sa mga Storya. amigo ba. I know, nanaa sila yung mga mga problema or something sa mga kuan kay hardcore man gid diri. Hardcore yun nga. Neighborhood ba? O bukbukay, simbagay or grabe. Normal yun diri. na diri. Murag normal na lang na diri. Sa ato sa una nga halos maghilak ang weeks na walay away. Oo. Kibaw mo yan adaan sa una. I think fiesta to sa Birhen sa Regla diya sa may Fatima? no, sa may Fatima de kanang kilid sa barangay hall. Yun, naglingkod ko. Paglingkod, storya after a few minutes. Kalitra man kog kaluko. Wala mo kabantay ato day? Di na ako kabante. Tumba. Wala na. Feeling na ko, feather gid. Pero kita na ko, akong dugo, nag-fountain na ba? Okay. Carotid man. Igo ko rin. Sa may back part yata. So, naigo ka dire niya. Diri ko nga part na igo. And then, sulod siya. Wa siya nigaw. Sabi na ko, that was the end. Okay. Dyan. And then, wala na, sinagitay na. Revelation, yun mga. That was the last part of my life. Baan ako ba? Pero, grabe ang kon sa Ginoo. Buhion gyapon ko. Grabe. Ilan may edad mo ito? Kuan ko to 23 or 22 years old. Bata pa. Time. Nakaibaw ka sa story ato about sa Pikaside, like kinsa tong nagpa kuan. Ang kuan nila is na sila na kontra. And then wag ko kita tong bata. Kung kinsa na sila na. Nagpataka lang ito no. Nagpataka lang sila pamusil kung kinsay maigo. Timingan lang gid nga ako. Ana man gid ang kinabuhi. Pero ipasalamat lang nimo kay think positive ka ba nga nabuhi gyapon ka. Out of all the situation nga naitabo. Move on na gyapon ko. Dali ra kay ko ka-recover. Siguro mga 3 months ka-recover din ko. Balik lang og trabaho pa. Mo ba? Oo. Nya katong sa imong 3 months kay sa imong pag recover kay nagsigigid kag hunahon og kaya lagi ni ana. Sige lang ko na and then kuan lang. Nasa ko yung mga doubts, kadlok sa itong time na si mausab. Huwag na ko yung phobia. Nalay mo, baka, muna rin kong makuan. Pero, mo na i-accepted nga trauma or phobia para nako. Kay, sa karon mga yung generation, gas-gas na kayangan sa trauma. Trauma ay something serious para nako. It's like, simbako na i-rape, trauma gina. Disgrasya, para na mo ha. Or na something very bad na nga happen ba. Karon panahon mong good, na magsige na sila gamit ng term nga trauma in something bad memory lang. Gali. So, I think that's one of the reasons nga nung soft, may nga soft kay, di ba, ang sa una po, dato mga papa, kay mo na po silang kitak mo soft. Kita po nga karon, kita po mo na nga, ang sunod nga generation is soft. Maugin na ang dagan sa generation mo. Kumana makaingay ko nga, mao na naka-soft nila because of the terms that they're using ba nga nakoy trauma sa kuan ayoy mo nga ni trauma kay mo man lang himuon good nga self-defense nimo nga di ka mabuhat og something nga lisod gali so bad memory lang, that's a bad memory, but somehow I'll kuan kanang makup up ra na nako or ako ra na malampasan days dili na sa trauma siguro di na trauma gid daghan mo gud kayo gamit og trauma nga word ni mga anak ma di man na trauma yang di man na trauma murag ko na lang first name basis na lang siguro na ilang ginabuhat. Mamagod na akong advocacy good nga something na gani ba tayong mahitabo gamitan as fuel to to be better. Dili kay something to stop you. More good. Ganang mahadlok na noong ka or something. Padayon lang gyapon sa kinabuhi. Masayon magay ang kinabuhi sa mga bata karon kaysa sa una. Lisod kay pangitag trabaho before. Kinahanglan pa ka magtuyok. Wala pa yung online. Pa online on foot. Double resume. Resume. Pasa-pasa ka or something. Nowadays, wala. LinkedIn lang ka. Dali na. LinkedIn.
murag gipasayon nga naglisod kay ang mga bata karon is kampante na lang. Ah, kuha na lang ko. Naarabitan na diha. Di pareha sa una nga kayod yun, ngitagig trabaho. Kanang mausad gyud ang role sa mga generation by generation ba, like palantan na ato mga papa sa una kay naningkamot gid sila para sa ato mga anak, sila mga anak, Correct, which is oo. kita. So kita pod mura tag nakafeel og easier na nga lives kay tungod na nila. Correct, oo. Oh. Tama sa nao. Mao pod nga kita nagsitaw pa ni kamot ron para pod sa sunod nga generation. So it's normal nga ma-easier na ilang lives. Correct. But naman po na downside gyud easier na ilang life kay mura po sila soft po sila nga mga tao. Dili sila hardened by kuan ba? May Hardened experience. so kana ba? Tama, oo. Naay disadvantages na po advantages no. Correct ko. Feeling lang na ako in the future. Daghan mo og tangag trabaho kay nanay AI na sa AI. oo. No. Padung na. Feeling lang na ako gid. Mm. Kaya kung hardcore lang gid na mga experience siguro ang mga 90s kaya pa mo mabuhi. Pero sa mga sana ma-cope up sa mga bata karon like you're being innovative regarding sa imong life. Oo, fight lang gid. Speaking of AI kay mao man sad gina hinimo man sa atong generation Mm. nga naghimo AI kay para ma-easier na ilang lives na. Sobraan na gid. Sobraan na pud kayo. Sobraan na Oh, gid. but naay good way of using ana. Ang uban man good sa abinay AI niya nasli assignment. Ilay pakuha ipahimo sa AI. Oo lagi. Oh, mga maro nga bata but Oo. instead nga kana ilang buhaton nga magminaro sila, ila pala na buhaton to of something nga maka-improve like mga isang script nga unsaon man nina ko para makahimo kog business. Lagi nga na ba? Pwede sa No. Nga bisan pag 16 years old pa ko, what business is good sa akong age? Kay Correct. nakakuha man gud ko tog tool nga AI nga kanang i-type ra nako unsa akong ganahan. Siya ni mohatag sa script. Oh, so mo to nakana kung mo na din ginigipang bamit sa mga bata aron kay ako nawahi na gud ko kay wala ba ako nag-AI gyud. Oh. Wait. Wala ba nagtulon ako AI naka-discover lang ko ba but kanya siguro mga bata sila may generation nga gihatagan sa AI kibaw gyud ni sila ani for sure. So instead nga ila ra ning gamiton sa assignment ug ila pala ni gamiton to improve themselves, Improve to their know lives. more, to improve their lives, madili kay sa mga tinapulan nga pagi ba, di ba? Pagyo. So, depende ra sad gid na sa paggamit but makasabot sad nga bata pa sad sila, dili pa sad sila nga namang hunahuna. So it goes back to parenthood gud na. Balik. Tinuod yun. Nya, kuhan yun ka ng mga bata karon is more on depending yun sa parents. Kung ang parents is sagdaan na nila ng mga anak, it will vary talaga in the future. Baka it will backslash to them. Then, baka problema sila ba. Hopefully, ma-impart sana ako sa akong mga anak ang mga maayo. Hopefully. Yeah, I know you'll do good. Oo. No doubt. Main role gid sa Lucky para nako kay kato mo provide which I'm sure you're doing, mo provide ka sa imong family, resources, money, paskwela, protect which I'm sure you can protect your family. Dako ka nga tao nya mag alsa pagid ka, you have strength. So there's no doubt with that. Kana you're doing good man sad which is I'm worried about some of the people kay wala sila kay bawo unsay lang role sa society sa ubang Lucky like 22 or 23 years old sila 25 wala sila kay bawo silang buhaton which is normal in some ways kay bisag ako sa una 24 ko mura pa ko unsa man role na kuan ning kuan Correct. wa gid ako mahibaw-an ba I-discover pa mo ginan imong kuan. Kung unsa gyud ka. tinuod mao na ron nga ako nabantayan sa akong mga audience is ka-age nako or 10 years below nako kay they like to listen to me kay I don't know maybe na sila ma-learn ako which is makaingon sad ko nga I hope nga if ako pa lang unta sa una 10 years or 5 years younger nasa doon ako nakit-an nga ngani ba nga someone who can speak something nga bahalag sakit sa tinuod true to life samo taga-upon ra ko Correct, Yeah. correct ko. kay So I really support your advocacy and then your channel. Nganong pag sulti nimo nga you wanna do the podcast. Ingon na ko okay. Kibaw man ko nga you're a good person ya.
kanang naagi kay kanang kuan, naagi kay kapadulngan in the future. Oo. Na ma-pressure na nung tanan no kay Ayaw ka pressure kay kuan man kanang ikaw mo gid na wala man ka nagpretend, wala man ka wala ka nagpretend. nagkuan. Mao ra gid na. Mao ra gid na importante. Mao sad na akong gikabalakan bitaw sa una kay before ko nag-start ang podcast ba. What if mag-start ko niya ako mga ipansulti di na ako makaya. Mm. So nakana ko nga ganun dili man ako makaya nga na may undeniable proof nga ako na stuck na before like graduate college. Kay pag high school mo gud nakana ko nga wala ragig ko kutob. Kay tungod sa akong latagaw pa ba pagbata ba. But nakaya man. Simple dagan naman naka-graduate college. Okay, para trabaho. Ang uban man trabaho kay putol-putol or kanang for the sake of nalay trabaho ba. Ito nakana ko nga okay, naabot na kong pila ka years akong trabaho, then somehow naka-achieve kog mga butang. Kana ang imo bitawng ang imong mga na-achieve ba kay nagpatong-patong na bitaw. So dili na ka magduda sa imong kagalingon kay naa naman kana nga mga Dili kung kaila, diha na gyud ka kaila sa imong nakaigo na kana ba nakailan na kasi imong kagalingon ba. So ito nakana ko nga bitaw if mo start ko ning podcast ngalong mahadlok pa man ko nga ko nga naa na may mga proofs sa sauna pa nga nakabuhat ko mga nindot. So I don't think nga mahadlok ko ani tungod na ma-cancel naman goy ka ng cancel culture sa online kabantay kana nga kanang din ta maminaw na niya. Naaman sad gid normal mo gina. normal gid Pero na. kung maminaw ka na, walag discourage ka. Oo, Pero kung mutuo ka sa imong kagalingon, kalingon tino. ika makuan. And dili sa kaingon nga sayon to ako mga para sa imuha ba lisod gid ba. Mm. Kita kaingon nga mga sayon to para nato kay lisod man gyud tinuod di ba. Correct ko. Then nay mga times nga wala kay support madunggan sa ubang tao which is very normal. Ikaw sa siguro na basket sa una. Normal. Oh, It's very di gina normal. di gina always nga nay tao mag-support nimo di ba. Mm. Ara pud doon ako nakatunan nga maghimo og ikaduha nga voice akong kaugalingon. Kabantay ka na kanang mo try kag buhat og bag-o nya. Magsika ka na nga di na ko kaya. No? Oo. Naana nga ako ano Mm. kana sa atong unahon mga time di mo din ako kaya. Ara ko nakaingon nga if na ako nga nga voice maghimo ko another voice nga mo tigduot murag alter ego ba. Correct ko. So akong imagine kana bitong sa mga animation nga na demonyo na angel. Yun na. Inana na yung Oh, mo na akong Wala na yung maginabuhat. mao na akong gibuhat o anak ko if naay magsigduot na ko pababa maghimo ko another self na ko magsigduot na ko pataas. Mm. Kay in kaso naa man gina permi man gina ang magsig paminaw ka nang sig down nimo naa man gina kay Correct ko. samot na nga makafeel kag ikaw raw sa wala nag-support naa man gina sig down. Tuwa na ko nga ako yung suwayan bi nga naay puisig pa-up Uplift mo. na sig uplift. So mo to akong gi-change ang akong the way I talk to myself instead of mo na ako nga di na ko kaya mo na ko nga unsay mawa na ko kung ako ni suwayan. That is correct ko. Oo. Mo na yung mindset na maayo yun. Kasi it will uplift your kung unsa ka as pagkatao. And then you'll never doubt yourself. Kadto mo ba katong na-build ko og kanang music school? Oo, nakabantay ko. Oo. Yeah, nagdagan na siya for 2 years. Then napud ko yung mga client na to. But na-post siya karon. At first kay nakanagid ko nga ngano mag-teach mo kog bata nga di pa makikumay. Mao to diri ang kuan to ang tig-down. Oh, tig-down. Oh. So nga ako pong gi-practice ato nga kaning sa akong pika side, nga akong i-practice ato nga. Unsa may Kaya nimo. unsa may mawa na ko kung akong suwayan, if mo fail, na ako makatunan. Pwede na ko ingnon nga if masayop ko unsay much better pa nga mabuhat nako. Ano ba naay room for mura bitaw ka na magduot og dart, di ba? Di man gid kaigo sa tunga diretso. Daghan gid kay nag adto skilled usahay di ka kaigo sa dartboard, malabay paglayo. But tanaw nako if ikaw nga nagsigilag labay og dart, bahalag wa ka kaigo bullseye, mas nindot gyapon imong gipabuhat kaysa katong wala gid nilabay og dart. Correct. So try lang gid ba? Try lang gid always ba? Always you know. Oh. You have to try anything. You know, kana Oo, para that's experience. Di na siya mawagtang. Then kung naman kay wala nakatunan or na ba kay nakatunan, it's better gyapon as a growing person. You have to learn every day mangid. Kasi kami na namin sa mga hamtong na nag-learn gyapon mi o new things kay para kan
gain experience mo sad. Mao gina akong na-impart na lang gyud sa mga kabatanunan Batanon. karon. Pareho na ako, no, Panahon nga. Oo. It's a part of growing mga Tinagit. Mao sa akong ganahan nga makigstorya ako ka ng mga dili bitaw na ako ka age like 3 years pataas na ko kay mao may akong naandan rin ako mga maguwang kay 3 years pataas sa akong mga kabatch gyud dili gid kay ko kanang suod nila migo lang like magtagad dili gid ko adto nila magsiga ng storya ba ako mga barkada kasagaran kay mga 5 to 10 years ahead mga barkada sa akong mga maguwang akong mga barkada dili ako mga classmate mga school dili nga na nindot man gud kay two things makat-on ko nila kay sila may Correct. mga mas na-experience na ko sa life kay mas daghan man sila sa ahead man. oh nas lay advantage sa age niya dapat sila yung mga line-line kaagi so ma-absorb na ko tanan kaduha is di na ako ma-deny naagi special treatment kay bata man ko Sakto. so para na ako mura siya bias kay mura ko tratuhon nila as moana sila bata mo na salot sa sagdilo na Sinood mo. Parang doon ako na-realize. so di ba kaya mo na kita mo na ko sa mga amigo mo na mga kabatch mo na sa sila nga mura man nag grown up na si Alot oy lagi amigo na ko ana ningon nga college pa ko nga Lahigi ka and thinking mo ba? Medyo Oo. ahead kanila. oh, dili man na sa kanang akong ilip akong kaugalingon like to boost my confidence mo but naamang good mo na nga mura ko na kog older nga version nako murag ya 3 nakaingon ko years, 5 years ahead. oh Oo. pero nakana ko nga tungod man sad gud ni sa akong mga kuyog kay Correct. I'm sure if kamo inyong kuyog mo ngani pod ngana sad mo oh so that's the importance good of kinsa inyong kuyugon kay if ikaw tarong ka nga tao sigag kuyog mga bati nga tao mahimo sad kang bati nga tao di ba Correct. oh. Mao ginasal ako nabantayan. You have to choose your friends. choose your friends ba Oo. Although you cannot choose your family, you Oh. have to choose your friends talaga. sino Kay di man mo ma-acquire tanan kung sa mga binuhatan. mga Walang although bisag ingnon kasi mong parents nga, ayog uban ana, uban ana. Pero Muban ano yun. man uban gyud mo kay syempre rebellious man ang tao. sino Bisag unsaon nimo og kuan, bisag kibaw ka nga mali, mo gyud pong buhaton. ka Ana mo ginang tao. nindot tayo gingon nga ang family di ka ka-choose naagi na ang family given gid na Given man na. ang friends is naman kay choice You have a choice. So. Mm. Correct. Bisag unsaon mo kuan, ang parents mo good is sa kibaw ka nga good influence or bad influence pero they're your parents. You have to respect them. I don't know if you can choose your friends pero maabot ra man sad good. But you have the choice Mm. na dili acquire kung unsay mga bati na ilang ipang buhat. I think at first Which is nabuhat na ako kasi most of my friends are bad influences pero amigo ta pero if ever na nakabuhat tong binuang lagi boundary na boundaries. So, Mm. correct. I think ara man sad gyud masukod ang respect nga makuha sa kalaki nga na kay boundaries ibutang sa imong mga pamilya sa imong friends nga kanang di nimo i-tolerate ba Correct ko. Mm. Usa sad na. Ikaw makitaan kanila nga kaning tawhana kay di gini mada. They respect that. They will respect that. Na agyan gina nako nga. Uy, si Ryan. Di mo ginamukha. Ay na nilagti. Ana ba? ang imo pasabot nga they respect that is kanang if mo balibad ka kay mo okay ra pud sila Mo okay ra sila oh. ita Oh, Sino- they will respect kung unsa ka as pagkatao kay bawo sila Mm. kung kuan. actually kay ba mo sad sila kaugalingon nga sa iyo ilang binuhatan Correct ko. di ba Oo. Kibaw sila na. so if nga na ba Pero ginabuhat nila for the main reason na they satisfy themselves. Mm. Mauro mo gina satisfaction naman na ilang gusto. mao I wouldn't say na I'm successful now, but ang ako lang yun ma-istorya is sa akong tibok kinabuhi is I play fair. Wala ako magbuhat og mga things na ikaguba sa akong pamilya or sa akong kagalingon or sa akong sa bang tao o sa ubang tao. Mm. Mao gina bisag isulti man nila nga wala kay nakuha sa imong ipambuhat as of the moment, but you're still growing pa man. Hopefully in the future natay makuha. Actually, ang success pod good, subjective man sad good na. Like, na sila ilahang definition sa success.
Kita po individually na po talagang Correct. pareha na ako. Ako nakita ni mo is someone nga nanay family. Para na ako, successful naman ang paglalaki. Nag-provide ka, makaprotect ka sa iyong family. You're trying to grow your family. That's something successful naman. Makaingon lang di na siya successful kung mangumpara na to sa laing tao. Na kanina ay bilyonaryo, na milyonaryo. Para naman gud maka O diha na gyud ka mo compare. Kung mo compare ka Kung na. mangumpare ka sa laing tao, ara na gid na makaingon ta nga sa kaning nga part, di pa ako successful ani. Pero sa akong fitness, ikaw makaingon nga successful ka sa fitness. Di ba? Oh. Depende ra gid na sa tao. Depende. Og unsa imong tuhan sa imong kagalingon, wala ka mang kuan di sa uban, wala ka nang down nga. Sample, mana? Tambok siya. Niya ako ka-fit ko. Kana, banay bati. Mo na ibati. Banay bati. Mo na makaingon ta nga ang uban nga kanang fitness influencer, mang down na og laing tao. Mo na makaingon ta di sila successful kay wa gid nila nakatunan ang true purpose sa fitness. Correct ko. Fit sila body pero di fit ilang mind. Based good sa imong istorya. Wag diha na ako makasabot nga kuan ba? You've grown up talaga ba? Karon na ako ma-realize ba nga. Oo nga no. It really depends on the person kung unsa gyud ang success kasi dili man gyud ma-satisfy ang tao. Naagi gusto siya nga ma-achieve. I think kung maabot ka sa time nga millionaire but you have napasiguro kay nani achieve pag really depends. Tama gyud. Really depends kid. Pero wala man. Basin de ang atong sunod nga mentor kay nagtan-aw na nato. Babay na to da. Hi. Ay, ninyo diya. Kung kinsa may makuha na mo as mentor, kuan, apprentice. Actually, mutunga ram gid ang mentor once we're ready. Tuo gid ko ana. Oh, hopefully. If ready na ang menti, mutunga gid ang mentor. Then Wala mo timing. diha. Ang timing sad. Timing. Oh. I think it's all about timing yet. Grabe. Kadaghan na gyud times nga na-encounter na ko, it's all about timing. Times nga pangayuon nimo pero di gyud mabot and then kanang ni-relax ka pero tindaghana. Dendo ka klase nga tao, maghuwat og timing ug ang muhimo og timing. Kiba ka sa tanabilong? Asa Sa muhimo og timing. Kay we're doing the podcast now. Nagod tay choice nga di na to idayon untang podcast. Ikaw mo ana ka nga. Correct. Bro, nabisi ko sa balay. Pwede ko na nato buhaton to make an escape or easy way out nga. Ay na lang oy. Kapoy man mag-get up di ba ni sayo mag-get up ta di ba? Oh. So, kana ba? We create our timing by doing things, di ba? Karon ito nga man ta. So, basta kay ba kani ang atong gibotron mao na ni ang timing nga gipangita sa atong mentor nga. Correct. Kita ko ato niyo na sila nindot ng istoryahan and I see their potential kay ang things nga lang istoryahan is wa sila nang daot og tao. Wa sila nagsigurog pangatawa og mga way kabuluhan. They're talking Correct. about things nga importante. So, hopefully And I feel na it's all about kanang in a situation na you respect a person. Dili na ako siya ni down. Ako gining buhaton para niya. Ako ning buhaton kay out of respect. Mao gina akong feeling every time na maka-encounter kog tao nga tarong sad. Na kay palabra de honor di sabot nila ba kanang kung unsa imong isulti imo sad buhaton. So makita ka sa tao as Oo. something or someone who does things nga kanang iyang giingon niya, iya gyud gitinuod. inana ba. Kay ako ang tao nga kanang musulti kay ko kanang butang. Ako gyud siyang buhaton kay para dili sila ma-disappoint kaning tawana agiayo kay. Bitaw. Niya yung buhat ang iyang gisulti ba. Mao to imong gingon sa chat nga something about mark my word ba to? Ano to? Unsa to imong word ay na to gigamit? Kalimutan ko. Oo. Nga you have my word ba to something ana? No, you have my word. Oo, kana. Asama na sa lucky kay
mao magina ang ato magyang word atong words ug atong action man gyud ang atong modify nato. Number one ang Correct. action gyud. It's all about integrity. Kung unsa ka sa pagkatao, makita mo na sa ubang tao kung naba kay word of honor regarding kung biha unsa pa na diya. Gumagamay o madako kung inana ka na tao is makita na nila. Pareha ng exercise nimo og nako pod nga mao na ta nga ako man ako nga mag-gym ko ron. Nga wala ko buhata. Mura man mamugtang akong respect sa akong kagalingon. Correct ko. Mao gyud na. Usa pa masayangan ka kay you have to pay for this one, Oo, you have to pay for that one. Mo-relax ba ko karon? Pero in the long run mo gud para sa imo ron. It's for your health. Sige pa magag padayon sa imong Sa gym. oo, sige pa kag kanang kan ba? Editing regarding sa imong mga gym works. Oh, kuan magud para nako mura na siya nako gihimo nga part na gid sa kinabuhi ba. Kay Correct. magatiguang ta, magkahinay gid baya. Nya, nako madunggan uban ng mga kabatch nga mao na nga tiguwang na gid ta kay sakit namang tuhod. Ako di ko ganang maminos kung kagalingon nga magingan na eh. So maningkamot ko nga di magsakit ang tuhod. Mag-exercise ko, mainom ko gluya. Tinuod. Oh, magluya ako. Pareha ta. Magluya mga. No, effective mo yan kayo. Grabe ka effective niya. Ano eh? Kay 2019 or 2018 dito ko sa Manila. Nag-start na siya og kan, deteriorate. Every time na mo duwa og basketball, muburot na siya. Ah, Muburot na gid Muburot siya. gid. Oo. So, gipa-check up, MRIs, everything. Wala may problema na ng doktor. But, I experienced pagyapon since 2019 until this recently, 2024, around, siguro mga March, 2023 din. December. Ningon akong papa nga, pag inom mo gluya, okay, sa una to nga. flush out daw ang kwan ng toxin or something. So, naminaw ko niya. And then, nasa ko yung mga nabasahan sa internet na very effective for kwan, mga sakit-sakit sa tuhod, sa mga kasukasuan or mga joints. Ah, tinood. Akong gitry for 3 weeks lang. Nawala gid siya. Wala na. Flush out gid siya. Bisag magsige kag gamit sa imong joints, wala I don't understand kung nganong magsakit. Bata pa man ka. Oo, nagsugod mo gid sa high school. Oh, ako maguwang isa kay na siya gout karon, like magbugnaw lang kay magngulngol na yung mga joints. Nya wala ko ana, kay mo inom gid luya, dugay na. Pag high school pa, pagkatilaw na ako luya, di gid ko ganahan. Wa man ginay Ang gini lang eh. But I do it di man para sa lami. Kay ba mo kung sa purpose na may why. Unsay ngano ako ning buhaton ba? So every time nga mo buhat ko glisod or di ko ganahan, balik na lang gid ko sa nganong buhaton ko ni. Na may purpose para di ko mapariha atong uban nga Grabe. nagsige reklamo. Eh, di ko ganahan nga magsakit ako. Kita may ganahan magsakit ako. Magsakit yung mga joints, Oo. no? Kay mo man na pag high school ako nagsigog sayaw, maka-feel naman ko. Mag-aire-aire ba ko sa una. Kaya busdak, sakit kay tuhod. Usay ang tuhod gid may mabusdak sa sahog. Usay siminto pa. So, nakaingan ko dili man ni healthy akong kinabuhi. Sige rag kaog patak ka niya. Lata pa jud akong lawas pero me. Sumoto, ni-try ko kay para dili na mo ko Since when? high school pa ko. Grabe, Fourth year no? high school. So, nawala ta siya tanan Wala tungkol na. sa luya. Luya. Grabe, no? Kay ako na sa dong hinayan gyud akong di na ako mag-tricks. Kay sukan naka-feel ko atong nga sakit ba. Ara mo gid na akong namantayan gud nga once di ko ganahan maka-feel og balik atong nga sakit. Maningkamot gid ko Pangitaw, pangitag solution. ang solusyon nga di na ko kaagya na. So, Good job. Pero, but dili pod sa iyo na kay kinsa may ganahan mo inom og luy ay ako di man Gali. gyapon ko ganahan nun. Pero I have to do it. Kaya nga, ako, hindi ko gunahag luya, pero I have to do it kay, siyempre, Lagi. nawala mo yun siya. Huwag mo siya sakit. Kaya before, cut pa lang huwag ka ng hagdanan lang. Pero mo yung sakita. Pero because of luya, Lagi. Yeah. wala gin. To think nga dili kay siya mahal. Oo. Ya ikaw rin maningkamot og laga na ba yung pabukalan balay. Buwang. Yung iwaon nimo para mas mo extract iyang juice. Pero bago pa ko. 2023 pa na ako na-discover. Oh. Dili man sa di ko pirmi nga taga-adlaw. Like twice a week, thrice a week. Kay wala naman akong problema karon. Mo, So lagi, ako na marag- lang panagsaan na lang. Okay na. Na okay naman. Okay na. Dili na win. Pero kung simba ko mabalik ganini, taga-adlaw na mo. Ano ba? Oh. So, panagsa na lang. Human evolution yun na nga. Once
Maabot na di ang sakit ara na ka maning kamot. Mo lagi. No? Mo gina. Pero at least nakita nga solusyon ba. Kay dili man tanan kibaw ana, which is good thing nga karon atong Mo gistoryaan. gali. Makibaw ang mga tao. Ba't narapon na nila, mutaw sila di. Wala man na mamugos. Wagid daw. Pero hopefully ma-experience sila. Makasuway sila. Ang kuan ba? Ang relief ba? Nga wa gyud kay sakit sa tuhod gyud. Daghan kog mga amigo pod nga manginom. Ya mao sa na ila ma-feel after ba na mag-hangover sila kay ilang mga joints. Ang uban kay muscle man nila mura sila mura kuno sila gikulata. Ang uban pod kay joints. Ang katong maingon og ilang joints or ilang bukog. Ako ingon. Luy Imo naman sila nga tulay na lang luy ay. Gali. Oo nya. Makasabot ko nga mao na yung reaction kay kinsa may giganag luy wa mo giganag luy. Gali. Makapaak gani ka na mag-abi ka sa puspas nga siya'y manok. Katanmailan ko ba? Oo. Ibang ni mo kay luya day. Di ba maganin na iluwa? Oo, gali. Nako ya di mo mag-business tag luyang. Kung naay mo kuan diya og luya. Thank you kayo. Thank you kayo brother. Oo. No problem. I'm very privileged nga nianhi ka. Kay Salamat. ako tanan magud nimo sukad pa pagkabata is someone to look up to ba nga may mo basket. Mo basket sa bigid ko sa una ba kami na rin sa Love you tas Pilipinas. basket yun ang kuan sa mga laki na number one. duaan. Bye. Bye. Yeah, nice. Thanks Sige. brother.